Hi guys, masong adlaw nitong tanan. Kamera daris mamaalits na bilin og si Aliana og si Lixie og si Manong Roy. Kaya si nanay og si tatay to sila sa Valencia. Amo sanggi pa suro didto kay aron di sila dari aliwarisan. Manggi pa otro ag kanang nay atop na sabay ba. Kay grabe na si kakuan. Tu. Tao mag-uwan maglagasak ag kanang nay. Tu, grabe kasuga. Ang ipapulihan og atop katong naisin nga nay color. Ang bis sa ilan og gitay-ana ba katong nay color nga sin. Gipalit. Nagabok lang kaadyo. Aga mga kwarto dito sa taas. Grabe na panggaboka agar kuba. Pangtang ko kaining tinab na saog. Grabe naghanang agad-ud. Kapangat. Ang ipa-otro ang kwarto. Kay wa si Zana kadimao. Bawa lagi kasi nagpanday na sa una. Karang baza lagi karaan. Sa una pa ng panahon. Katunang bahay nga karaan ni tatay. Amar lamang gianam-anam o karang na ipaadyon. Giadjum-adjum. Ugahan ito magaba. Mga na pa ya. Kuanan, pulihan. Kaya gaman ang bangkagan tanan. Pulihan og laing bahay. Di si tatay mo sugot. Kaya agidza ko ng bahay. Ahang matang gusto wa na itaas-taas. Karang nay ang ipaotro ba kanang nay kuha na siya. Ana rasilo. Gigid ka na. Kaya na hindi ay. Mga sa mo? Halika. Dugit. Halika. Ha? Halika sa mo. Wala maghaling. Ag panday pa yung maghaling. Ang gagibak man. Kati Ali. Si Lexie ba si mabakler to? Siguro. Init ka pa kung ano talaga. Asa sa media? Na si Ate Ali nagbiga mo. Karun. Gagibak lagi pa to siya. Luoy pod. Kung kitabangan lamang Manong Roy. Luoy pod sila nagtatay. Nga na sila. Tiguang na. Jagalang bay, grabe na kaadyo ka. Gabaan, nagatap, busluto, nag-arkuba sa kwarto. Nagaba na. Kita naglangit. Nandiyan mga arkuba sa kwarto, nga buslot na. Nandiyan patig mga bangbang. Para nagadsang buslot na kaadyo. Ang ipag-usab. Nandiyan nag-order na pagkuog ka ng naay higdaanan. Katri. Nilas na nagtatay kay ning balhin naman sila pwesto. Wala naman sila nihigda dito sa karang na ilaom. Yung balhin sila sa sala. Mo lagi nga niyan kung katay nga agbay usban laman ni tay. Karang na ato lang ibabengkag. Kay kanang wanita taas bay nga na bungalow style ra. Di mas tatay mo sugot. Kay mao pa ko nagijang bay karaan sa una. Sa amo ra man gi. Ajum mo na ingana na si Zagpurma. Nga gabok na lagi. Kanang hagdanan na mo padong taas. Karena pa nakagabuk. Aha pa ng papulihan. Kaya bon nakatigum ko. Nakasuldo man ko sa Facebook res ni Agi. Nja sunod makasuldo na pod. Aha na pang kuan patiwas. Madyo na laman na. Aram natin makita sa atong sweldo sa kuan Facebook. Kaya YouTube lagi. Di na makasweldo kada buwan. Maunang dara ko sa Facebook sige galawares. Kay naman sa po yung masuldo Facebook, hindi na pwedeng yung dako kaya dako pagkadyo kuha na, nakapatukod na kong mansyon kapalit ako og karang na sakzanan 4 wheels ang YouTube wala man gyapon ang gibijaan ma-upload gyapon ko sa YouTube bisag ingana na siya kay siyempre diha ba dya miss YouTube nag-una sa unang panahon kitagana ba dya pa sa YouTube huwag ka nang na maadjong sweldo. Njawa umi kahibaw og sunod panahon dai pud og kanang nay mobalik nagizang pamalaod. Nja dai pud og kanang nay dako nagihatag. Mao nang digapon abizaan ang YouTube. Sila na like si tatay dugay pa to sila muuli. Katapusan pa kuno sa ni pizza ron. Murag ganahan sila dito sa dagat. Okay ra pud kay namang padare si Manong Roy. Di mi mahadlok na Ginoo na bantay nja. Kung na yung mga binuang nga mga laki, karang may mga wagers nga na mga manyak,
mga mangliliay hagbasan nga na itong liig. Ay si Manoroy di na siya wadaan og hinagiban. Magdadagat siya hinagiban jud. Ag-uban inang ko nila nga sagdila man ang inyong baytiri adto man na paadyo na. Unsa gahapon ginauna. Luyong pud sila sa nagtatay kay tiguwang na ingana anja. Agilang bay. Grabe ka adyo ka kuan. Gabaon na, gabuk na. Mahagma na dyan ang taas. Nga na. Akala mangi pa adum-adum. Bahala na og dilamiun. Basta kay agatep na pulihan na, di na matuan, anja ag kwarto. Okay na pag kwarto, napulihan nag-arkuba kay nag-arkuba grabe na dyan kagabuk. Grabe na ang agad-agad lagi. Pulihan nag-arkuba. Bahala lagi og dilami. Basta kay di matuan. Nga na. Kang bay, sunod na puhon. Kung nami matigom ni Limuel. Kasi Limuel to, apapod siya sa Manila. Wa papod na ngana-ngana o kanang na ay kanot sa siya mauli dari. Bisi pa dito o panuhog. O kanang na ay, di ba ha? Panuhog o litsong manok. Magtigom sa amin o gamang ipatukod og bay puhon-puhon. Ug naa si tatay dari, maghisgot ko og kanang nay parte sa bay lagi ingon ko magbay ko dari tay kaya maning napalit ning juta dari. Muin siya nga nganong kuno magbaybay pa kuno ko. Kinsa ba ko nimo pudud nang baja. Ako ijang papuyon, isem utong magbay pa kuno ko kay ako na lang ko ni pudud. Magsanabot pa mi ning Limuel og unsa jud. Kaya ako lagi padlakawan ko pagkabaji. Lagan bay nga na. Muli ko sa bay nga na. Mga sa kasimana uli. Dari sa kasimana. Sa sunod laag na pod kay. Mapula mapag ko sigara pag earn dari. Pero karon di sa ko maglaag. Ana na ko maglagog ka nang nay. Mahaman na riguan. Renovate. Sige laman tala nag-renovate. Basta dud karaan nga bay. Sige dyan nagpa-renovate. Kaya na aris na agi agang gipahimo katong nay nagpapintura ko dari nga na kuan na mga tapod karon nangilad na apulihan na pud na daghan pa isbunan na sa among family house kuan na gibisag minje na ko gapong paadyon ning family house lagi kay ulian na naman dili sa mga anak nga to sa ladyo ag kusina wa pa mga man og finishing. Daghang pa'y kuwang. Hindi na naman. Basta hindi ako grasyahan ko sa Ginoo. Karang nay ang video sa Facebook nga mo trending nga na. Tatagaan ko dakang $. Di okay kadyo. Ahang ipaadon sa kusina nga. Mura nagi dauban. Grabe nang iti makadyo katep. Api dari nga bangbang. Kaya nagpanday pa sa una. Ara pagka kuwan. Bulagpod. Wa pa nagkadimao. Nga imbis agaso at iba pa mong gawas ingana ari na sud magkalat mo ang mga pintura nga padjek na banget lagi ang ay din ko magpabayta kita nga nagpabay na ata magatong katong tudluan nga na mauni ana bahala nagwatay kuan interior designer kay kuha ta nang interior designer dako na takadjog bayran nga na ra maadjun tatong nay banani Ate Dolor nga karang may pagumangkan ni Ate Maripis si Kuya Noel kay maadto to kaadto mo panday haniti mag adum ba karang malami jud imong bay kay kamo sa mo design adto tag makita ko nga nang tawana aga mo mga panday nga nagpanday sa bay puro jud mga back job katong sa una nga kay katong sa una damay lababo daris kanay among kananan dapit ba katong wa pa na usab mo tong gibabakbak kanda gipabalhin na pa dito sa pagbalhin pa dito sa lababo ang nagpanday po grabe murag unano kay inimuhugas yung basa aga mong tijan kay ara ka mubok adog lababo agay sa tangaling hana-hana ag namudjud ning basa mga kuan mga tiyanak ngana bawa lagi daghan lagi kuan daghay isbeneun ang alamang ipausub kay loy sila nagtatay anam-anamon kay mahaman raman dyan basta anam-anamon
Mahaman raman dyan na basta naman naman. Kaya una ko'y kwarta yung ana. Karong buwan na makasweldo ko sa Facebook. Unja. Ay sobra. Hindi naman nagpalit sa ang tambaw. Nahanap po itong tigumon. Unja ko hanap itong matigum. Ugma. Dagan-dagan na. Ano na ako magpasugod. Ugma. Papinising na po rin sa gawas. At likod. Sa kusina. Kaya wapa mo tumatiwas o pinising. Nga nara. Nag-order ko karang na ay higdaanan nila na nagtatay. Basig himo na to karon. Basig si Kanmek siguro sa July mahumana. Aram na sila maadjong higdaanan. Di na rin katering nga ilang giadjom-adjom. Kay maluoy ko magtanaw ba nga na ilang higdaanan nga tiguang ha. Kay dari makita naman sining kwarta. Ang importante malipay agad ang ginikanan. Kaya wag gadyo ko makalimut sa unang panahon nga katong amang bahay grabe na kagusbat. Unja karang naingan si tatay nga tiri nga na paadyo na rin atang bahay nga na kay mao sa iyang pangandoy nga atang bahay lagi. Karang na malami-lami pud ning tatay sa una katong nagpamid pa ko. Di mo dimuwas ang nahana. Katong sa una nga nagpamid pa ko nga mo tatay nga tiri atang bahay lagi. Karang na mo order pangandoy nga gusto kog malami-lami pud kay o nagigway naman sa una murag sinjud. Lang paso noon bahalag di sa tayo makakita. Des dagi si tatay na stress to siya. Mo nang gizang usigig labad. Kay kato mga sigig uwan. Nza uwan grabe kasaga. Agto po grabe pang kasaga. Nagbaha na gamasag. Sa mga naglabad ng gizang Nda karon di na siya ma-stress. Kaya nang ipulihan. Di na siya ma-stress kay wala ito inuguli ni siya umuuwan. Kay pulihan nagatep. Gigaba na gamang bay. Wala yung atep. Ate Ale. Salim na tayo nagkakpok ng gabi eh. Tari pa, karaan ka ato. Mga nang mo ato mo naman sila. Karong ikot mangilad. Sabi ni Abo. Di mo tayo mo ko ito gipang tagbada. Kaya dyan mo ko nung ning remembrance sa unang panahon. Maong si tatay si nanay gipalayas kay gipaado sag yung nagpayanan dari. Kay karang nagkangilaron. Nukos lumayaban, lamig sa sumo, kilaw-kilaw. Isda mo niya. Bibay ko isda ko. Pasadan sa panday. Tulingan budlisan. Oo, ganun nukos. Nukos lumayaban, lamig sa sumo, kilaw-kilaw. Isda mo niya. Tapi may isa ka, 140. Okay. Iya tayo labas nga tulingan budlisan. O kaya po tayo nukos lumayagan, lamig sa sumo, kilaw-kilaw. Isda mo niya. Kaya sa man kanong? Taga diar. Iya tayo labas nga tulingan budlisan. Kaya lagi isda lagi. O kaya po tayo nukos lumayagan, lamig sa sumo, kilaw-kilaw. Isda mo niya. Iya tayo labas nga tulingan budlisan. Pulipoy. Salamat. Tayo nukos lumayagan, lamig sa sumo, Kailan mag-isda kilaw-kilaw. mako? Dagang isda ah. Isda mo niya. Iya tayo labas nga tulingan budlisan. Ari makabayad gaw. Iya po tayo nukos lumayagan, lamig sa sumo, kilaw-kilaw. Tengah sama ni tengah-tengahan. Sabun. Kada keuman. Hapon pa. Karang Kalak atip. Tadi pa man si jadi ay gabuk. Kitang tamag ang atip dari sabay. Kay na may iba nagtuo na. Dang ipa-repair ang kwarto pud. Kaya nagkasalang gubot. Hala! Wa na! Nagaba na! Kita nagpanganod!